Who said nga kailangan lugit para masatisfy? Bisan ibabaw nga part lang, baga kaayo og dry skin, worth the kudkod gyud ning tiila. Hello mga kakudkod, another day, another satisfying kudkod na punta. Dili man siya deep lugit karon, pero kung tan-awon nimo grabe gihapon ka satisfying kay baga kaayo ang mga dry skin nga nakuha. Labi na sa ibabaw nga part sa kuko. Pagsugod pa lang mga kakudkod, makita na dayon nga medyo dry kaayo ang ibabaw. Murag nipon lang ang unang tan-aw, pero pag agi sa mga tools, halaka baga di ay kaayo ang panit nga nanggahi. Kada kuha dagko kaayo mga piraso sa dry skin. Mabitaw nga bisan walay lugit sa ilalom, satisfying gihapon tan-awon kay makita gid nimo nga hinay-hinay nagkabalik ang limpyo ug hapsay nga kuko. Dili kinahanglan deep lugit ni mga kakudkod kay si customer dili man siya lugitunon. Syempre ikaw isip manicurista ka ba ka asara ang limit sa kuko ni customer. Kung dili lugitunon, dili lugiton. Dapat kung unsa ra joy angay kuhaon, kung dry skin lang, dry skin lang. No need nga i-overcut or lugiton nato kay madamage ang kuko ni customer ana mga kakudkod. Sa mga manicurista nga parihan ako, unta dili ta magsigi og overcut kay resulta na hubag og sakit ang tiil. Then tama lang ang pagputol para limpyo og luwas nga kuko. Kay dili kinahanglan pugson ang labaw. Respeto ta sa natural nga porma sa kuko. Kay kung masubraan og putol ang kuko, ingrown ang kasunod ana. So dapat kita mga manicurista keep it safe and proper. Busa mga kakudkod, dili gyud kinahanglan nga deep lugit para masatisfy ta. Bisan ang ibabaw nga part lang, basta daghan og dry skin nga makuha, sulit gyud kaayo. Ayaw kalimot i-follow para sa sunod nga mga kudkod sessions. Don't skip this part mga kakudkod kay sa ending pag yun makita ang full transformation, limpyo, hapsay ug super satisfying kaayo tanawon. So that's it. Don't forget to follow, like and share para updated pa mo sa akong mga amazing good sessions. Thanks for watching.其实呢，就是人才多，不是我这样不重要，但这个我可有效果了。为了让我开心，把它剪了，比如说，好吧，其实有点明显。